RMN Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style. Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Libayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag! What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the style? Si Sita, ginaingon, usahay ang kalisod sa pagpuyo mo'y makaingon nga kita makasa sa tong kapikas. Nakasa man tuod ta apan ang tanan, gibuhat aron dili magutman ang pamilya. Mao ni ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Ay, paitaan ni ay. Naningil na sad ang among gikunikan sa tubig. Unya, bil sa kuryente na sad ang ihatod ugma. Gaw sita! Gaw! Gaw ikong! Ngano gaw? Pabuta ko di abi gaw bi. Anak ko sa inyo. Ay, oh, dali, oy! Sudri gaw! Unsa man kay tuyo ning ig-agaw na kong bayot, ay? Ay, lagi! Nangita ni mo si Sir Jonas. Ay, basig magpalabada siyag balik. Ambot lang. Kaya nagkita mami ganino. Akong ginon nga, problema ka karon sa kwarta. Kay tingbayad dun sa kuryente ug tubig. Ay, basig magpalabada gid siyag balik na ko gaw. At doon ako siya sa ila. Oh, abi na ko og magpalabada kag balik, sir. Kay imo man kuno kong gipatawag. Ingon sig agaw na kong bayod. Naluoy ko nga naggunahuna nimo nga nakinahanglan ka og kwarta. Tinuod gid na, sir. Uy, mao man bitaw nga pagkahibaw na ko nga may katabang na mga babae nga mausay mo labas inyong bulingon. Guol kay ko. Di naman ko makalabada. Bueno. Tanan sa mong kwarto ni Ma'am Modelia. Ha? Magunsa man tanga to sa inyong kwarto, sir? May dautan kang buhaton ako? No. Sayop ka. Dili ko dautan nga pagkatao. Kay unsa man di ay naa sa imong hunahuna? Nga dadunti ka sa among kwarto aron luguson? Ako'y tao nga dili makahimo og sama ana. Nga naa sa imong hunahuna, ha? Tanas kwarto na mo ni Ma'am ni Modelia. Tano dayon? Hala, kaluoy ni Ma'am Delia, sir. Uy, naglingkod na lang siya sa wheelchair. Nya nagtuang laway. Mao ka na. Ni grabe gyud ron ang iyang kahimtang. Kaniadto, makaistorya pa siya og pinanguhal. Pero karon, di nagyud makasulti. Hala, kaluoy sad, uy. Abi mo sita, maluoy kay ko nga mugamit niya, eh. Kay mura lang siya istatwa nga akong jerjeron. Kaya nga no, sir, kaniadto nga makatabi pa siya.
Imo day siyang gamiton gihapon. Aw, oo, oy. Kada adlaw na ko siyang jirjiron. Pero karon naluoy na ko. Mao nga kung magkasinabot ikaw ang mabuhong sa tanan. Tempa sa sir, ansay buti may pasabot, sir. Kung mutukaran kang gana sa sex, ikaw nga kung anaon. Hatagan ti kag kwarta, humantik ka magamit. Lo, di lang ko, sir, uy. Nataong ko'y bana, sir, uy. Hatagan ti kada anong advance, ha? 5,000 pesos ni. Oh, Dawata ning 5,000 pesos ita. Sir Jonas. Uy, hindi ka ng kwarta. 5,000 mo na din sita. Di ka na. Ay, kuandong, uy, kanang... gipahawam ko ni Sir Jonas dong. Mo ba? Butaan ng sir mo, no? Ay, sa timahan. Jonas Ramon. Jonas? Jonas di. Saan ni mo bayad na na? Kabalikon kag labas silang mga balingon. Data-datahan ni mo ng 5,000. Iya raman tingali ning pahawaman. Basta kay akong gidawat, uy, para makabayad ta sa kuryente og tubig. Dako pa gani nig sobra. Makapalit pa ta inig bugas ug sudandong. Butaan ng sir, ay. Salamat taon nga iya kang ipahuwam, day. Unso? Ingon na lang buhaton ni Sir Jonas ni mo. Ugaw, uy, pero mahadlok ko, uy. Dili ko gusto nga makasako sa kumbanan, no? Unya, ano gidawat pa sa nimo ang kwarta nga dili ka man ka mapagamit ni Sir Jonas? Ha? Ulo, kuyaw ng imong gibuhat day. Kuyaw kayo kung panilngan ka sa iyang kuang gihata nga kwarta diyan nimo. Ha? May kabayad ka kanya na day. Ha? Gaw sita? Gaw ikong. Ano tayo sita? Mo ni kuyaw kung pugson ka na lang niya paningil. Ako No. pukson siya ko niyag paningil. Nyawa ko ikabayad. Bahala siya, uy. Total, siya raman sa inipugos o pahuwam na ako. Wa mo ko moingon. Kana noon si Sirgaw, no? Kung makakita nagbabae nga, makapangawan na niya sa iyang sex, no? Di na ka naman ningin ni mo, day. Sex ang gipangitaan, no? Kay inultil naman ang iyang asawa, day. Ay, may unta, uy. Kung makakita na siya og laing babae nga kapahungawan niya sa iyang gana, uy. Aron di na siya maningil na ako. Kung dili gid ganin na siya makakita og laing babae ka, ay maningil ginasay mo, tanawan niya. Pero, dili gini kwarta niyang gustong ibayad nimo ang imong lawas. Mo ni gusto niyang imong ibayad. Unsa? Ay, uy, lagi, day. Nabayran ko anang Sir Jonas o kausa, uy. 20,000 pesos yung ibayad na ako. Di ako gigamit. Unya nga nung uwa naman siya mausap o gamit ni mo. O sa kawa mo usab. Gusto man gid unta siya ba nga mo usab. Pero may balibad ko, uy. Kay basig mahibong nga akong bana, day. Kay katong gigamit ko ni Sir Jonas, no. Pagkaugmaan na, diyang gigamit ko sa kumbana. Ay, nahibong taon akong bana, day, uy. Ang sabi na hibot nga si Mombana. Nahibong siya, day. Nganong mura na lang ko no siya og nagdugkal og hangin. Kay wa na may masangit. Nganong wa na may masangit? Sus, day. Sultihan ta ka. Dako, taas, unya, tambok kay ng kasir, day. Sus, pagkahuman yun niya gamit na ko, day. Mga tulo ka round, magyud ang iyang nakuha no, nako, no. Ang ako, day. Wa na gyud makatakom. Nagsige na lagnganga. Ah, grabe ha, good. Moto. Over, no? Moto, wa na gyud ko mausab, day. Maluoy ko sa kumbana, oy, mura na langoy-langoy. Hala, no. Kuya, wa di ay, no. Dako di ay kaayo iya, ha? Pero, day, abi ni mo, moangkon gid ko sa tinuod, do. Magpangita, baya ko, eh. Sa? Sa iya, ha? Yabag naman ka, uy. Pero, gipog nga na yun ako, day.
Nagpugong lang gid ko, day. Daily na. Ha? Patuon kang sir, day? O dong, kanang basig palabon na tingali ko niyag sugod sa ilang mga bulingon. O, di, eto alam. May utang na ba taon kang 5 mil niya? Dahil lang na siya, eh. Para anha lang sa paglabada, mandidakhan imong utang 5 mil. Maog yun dong. Sige, ato na ko ha. Oh, ay, yun na, yun na. Nga deka. Kaumot ko di mo. Hala, uy, siyempre magpahumot sa tagamay. Uy, lain sakit manimaho ta. Ah, sige, sige, day. Ah, sige, atuan to, sir. Nakaw na, Risita. Sir, uy. Sir, may bana tao ko, sir, uy. Ay, kabalak. Dili ka ilugon gikan sa imong bana. Gusto lang kong may kapahungawan sa akong kana sa sex. Oh, Sir Jonas. Napag-it ang iyang atupangan sa akong pusot. Tana sa among Kabakal, kwarto ni ani, mami uy. mo na. Ha? Tana sa among kwarto. Sir. Ang kanindot ng imo. Ang kagilok. Sir Jonas. Lamian ni mo mudag tilap, sir. Kiluka na, sir. Kaya, sir, ang imong kamot, imo pag yung gikumot sa kumpos. Di na Doble ang lami, sir. Lami na kayo. Sir Jonas. Tubuhan ko ni Ombre. Sir. Gihubo kabayo. Kabayo na, sir. Dili. Unsa na? Tao ni tao. Hala, kagahi kadako. Kadako. Agay. Agay ka lami. Sir, ano? Inaya lang kay ang imong ngipon masangit. Inaya. Ayaw sa ninuta kong use. Gilok na kayo. Ali. Kadako na imo, sir. Ali, ato na ning. Sir Jonas. Imong tang. Ha? Kabayo ra ba kuno? Sir Jonas. Agay, sir. Nagisi ako, sir. Kadiyot sa sir. Sir Jonas, agay kapos. Sir. Nimi na kayo. Sir, ganyan. Kwarta, sir, ha? Kwarta, sir. Kaya bayad sa kurente og tubig na, sir. Agay. Agay, sir. Agay. Tiwason sa tiwason. Nakuha gid ko ni Sir Jonas atong higayuna. Paita ning pobrita uy, madagit ta tungod sa kawadon. Human matakbaw si Sir Jonas nako, gihatagan ko niyag 20 mil. Akong gihurot og hatag sa akong bana uy. Ako lang giingnan nga gipahuwam ko og usab. Lipay pud taon kay akong bana. Ngisi lang sa taon siya. Mga ito mga kasama, ang kaagi ni Sita, dinhining tulmanon. What's the style? Ngisi na sa taon siya style. Kinimang sugilanan gisuot ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.